Ang wanay ngipon, gibundak kang cellphone, ug nagmaoy sa iyang home. Sa iyang asawa, siya kalit gibiyaan, ngano ba unsay hinungdan. Iyang giklaro ug iyang gitawagan, kay para mahibawaan. Ang nakatubag, ang bag-ong kaipon, siya giingnan gyud dayon. Gingnan dayon, maong ni bulag si Marites nimo, kay di daw ka bright ug sige rag inom. Maong ni bulag si Marites nimo, kung siya manguhit di nimo pansinon. Dili magpatambag, di magpabadlong, ug wag'y makapugong. Iyang gusto, pasagdan lang siya sa iyang problema. Iyang gibati, mura siyag nalipong, ang pananaw niya ni itong. Kay walay kaon, walay ligo-ligo, suka na'y ginainom, suka giinom. Maong ibulag si Marites nimo, kay di daw ka bright ug sige rag inom. Maong ibulag si Marites nimo, kung siya manguhit di nimo pansinon. Nganong di mo patong, kung siya ko hiton. Nganong di mo patong, kung siya ko hiton. Maong ni bulag si Marites nimo, kay di daw ka bright ug sige rag inom. Maong ni bulag si Marites nimo, kay di daw ka bright ug sige rag inom. Maong ni bulag si Marites nimo, kung siya manguhit di nimo pansinon. Maong ni bulag si Marites nimo, kay di daw ka bright ug sige rag inom. Maong ni bulag si Marites nimo, kung siya manguhit di nimo pansinon. Maong ni bulag si Marites nimo, kay di daw ka bright ug sige rag inom. Maong ni bulag si Marites nimo, kung siya manguhit